Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Maigsuon gisaulog karon sa simbahan ang dakong pista sa tanang mga santos. Atong gihandom o gipasidunggan ang mga tao nga nailhan nato o wa nato mailhi nga nahimo ng mga santos tuan na sa langit. Kuyog nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kuyog sa Mahal nga Birhen ug sa tanang mga anghel. Atong iampo nga pinaagi sa pangaliya sa tanang mga santos ang kalibutan makabaton og kalinaw ug kitang nagsunod sa Ginoo dili unta tamaratol niini karong kagubot ug kamatay nga nahitabo sayod ta nga agianan ra ni nato. Ug nga unta ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato makabaton sa santos nga kinabuhi nga mahimo sab silang tuburan sa kalipay o kalinaw dinhis kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kitang Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa kapag saulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios o gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, usa ka gatos og kapatan og 4,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, ug katawhan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono, ug sa nating karnero. Nagbisti silag puti, ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios, nga naglingkod sa trono, ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo, ug ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono, ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong.
Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nangandoy pagtan-aw sa imong makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato, gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inig padayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita manato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbaton ni ining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios.
Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining mga problema ang atong giatubang karon sa kalibutan, krisis, gubat, kamatay, mga sakit. Unsay atong gikinahanglan? Unsay atong gikinahanglan? Nagkinahanglan tag mga santos. Mga tao nga dunay santos nga kinabuhi. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na, sam nang imong kinabuhi. Santoson o demonyohon. Sige, pangutan na. Kanang wa mulingi, mga demonyohon na. Mao man na rin problema sa atong kalibutan. Kaya di ta ka maong mulingi. Din ata ka maong mutanaw sa kahimtang sa atong silingan. Ang atong gitanaw, ang ato na lang kaugalingon. Ang mga santos, mga igsuon, kanunay nang nagtanaw sa panginahanglan sa ilang isig katao. Nga naman, gisunod nila ang kinabuhi ni Jesus. Gisunod nila ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria o ni San Jose. Ang gitanaw, kinahanglan sa ilang isig katao. Karon ang mga tao ang gitanaw ang kaugalingon. Ang Russia ang gitanaw ang ilang kaugalingong kadaugan. Bahala nag mga bungkag na dihang naas Ukraine. Ang Ukraine sad ang gitanaw ang ilang kadaugan. Bahala nagpilay mga matay aning among gipangtirahan. Ang Israel ang ilang gitanaw ang among kadaugan. Bahala nagpilay mga matay diha og kinsa nang nangamatay. Mausad ang Hamas sa Palestina ang gitanaw ang among kadaugan. Bahala nagpilay mga matay diha og kinsa na silang mga matay. Wa na mi pakialam basta mudaog lang mi. Mao man ay atong kinaiya karon. Bahala na mo diha, malunupan na mo diha sa tubig basta siguro lang kung way tubig ning akong balay. Kuralon ko ginig sulid aron kanang agianas tubig nga moagis among tugkaran di na makasud. Bahalag mo balik na diha sa silingan ug tagahawak ng ilang tubig diha silang balay basta kami diri secured lang gyud mi, mamaypay ra gyud mi sa kahayahay. Ay kunyog totoke. Bahala na mo magantos mo dihagwa mo ika-project. Di jud ko mo palit anang inyong slot. Bahala na kag magisi na nang baba ni mo dihang paria kag baligya na imong slot. Di ko mo tabang anak kay tigumon ko gining akong kwarta. Tigumon ko gini kay para nis akong future. Maon ni sila ang mga yawan noon. Sige, lingi ako sabi mong tupad. Yung nahigugma ka nako. Sige na. Nahigugma ka nako. Nganong di man gid mo manglingi? Di mo gustong masantos? Mga igsoon, ang mga santos tuburan sa kalipay, tuburan sa kalinaw, tuburan sa kabalaan. Kanig yung tulo mao ni ang bunga sa mga santos o kinabuhi na ay kung ang
ginikanan, santos o kinabuhi na ay kalipay, kalinaw o kabalaan ang iyang pamilya. Kung ang mga anak santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang mga ginikanan. Kung ang pari santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang parokya. Kung ang mga parokyano santoson o kinabuhi, makahatag sa sila kalipay, kalinaw o kabalaan ngadtos pari. Nya, kumusta man ang ato rong kahimtang din na abay kalinaw, kalipay o kabalaan? Na? Away tingog. Nya, unsa may atong patakaran aron mahiapil ta aning gihisgutan diri sa unang pagbasa nga dili maihap mga pinatikan sa kabalaan nga nagpanon og nagsulob og mga puting sapot tua nas langit, dili maihap, dili gani mailhan og diin gikan sa tanang suok sa kalibutan, basig taga San Vicente liluan ang uban ato, taga Curva taga Lataban, taga sa panang uban nato ni Santa Cruz, Tabla, San Roque nga mga barangay, basig taga Sasing compound ang uban, no? Taga Ibabaw, taga Antugop, taga Libho, ay pa ng uban, Kawasan, 1, 2, 3, ana, basin. Unsa may ilang kinaiya, nagsunod sila sa 8 Beatitudes nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo. Kay mao kini ang kinabuhi nga gisunod ni Kristo o gisunod ni Maria o sa tanang mga santos. Muning gitudlo ni Hesus sa iyang mga apostoles. Unsa maning 8 Beatitudes? Matthew 5, 1 to 12. Unsa man ni sila? Gauna gyud ang pag-antos. Nya dili mangitag kalipay, kay ang kalipay di ay bunga sa pag-antos. Sama aning una, bulahan sila nga kabos, miila nga kabos sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Automatic, basta magpakakabos ta, pasabot, mubiya ta sa tanan, mudetach ta sa tanan, muso dayon ang gingharian sa langit. Automatic na. So ayaw na pangitag gingharian sa langit, pagpakakabos lang. Mo'y pasabot ani. Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. So kana din kalipay nga gikas Ginoo para na sa mga nidawat sa kasub-anan. O, di ba nindot kayo? Ikatulo, bulahan ang mapaubsanon. Dako kay nang antos ang pagpaubos kana bang namudawat lang yun ka ba? Pero unsa may bugti sa mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. Daghan kay gisaad ang Ginoo, kaayuhan, kalampusan ug uban pa ang makahimo ra gid ana, ang makasinati ang mapaubsanon. Ang ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang kabubuton sa Dios nga moingon, pasaylo alag kapituan ang imong banang nangabit, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang ang pikas. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana mga inana ba, kabubuton manas Ginoo. Nya bulahan kuno na, antusonon gyapon na. Nganong bulahan man? Kay tagbawon sila sa Dios. Gitawag ni nato og perfect satisfaction. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Kana bang maluoy ka, naay mangawat sa inyong balay, di ka masuko, maluoy noon ka, no? Naay nagsuyop nimong anak, di ka masuko, maluoy ka kay nisuyop. Ana ba? Imong asawa nangabit, pari pag yun nakabit, di ka masuko, maluoy hinoon ka. Ana, no? Imong anak nga grade 10
nabuntis, kay gitukhang sa uyab, di ka masuko, maluoy noon ka. Okay na ninyo? Dili? Buangon mo. Ang tusunon gina, pero unsa may gisulti, kay kaluy-an sila sa Dios. Di ba? Ikaunom, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan sama ning gubat ron sa Israel o sa Palestina. Dili ta magrally against sa pikas, di sa ta magralis against sa pikas, kung dili magampo ta, magrally ta, nga way gi panigan, kung dili magampo tang mahunong kining gubat. Higugmao nato ang matag side, Russians, Ukrainians, Palestinians, Israelites, atong higugmaon, wa tay panigan, managdait ang katawhan, imong ugangan ug ang imong bana against nimo, nilaban pod ang imong ginikanan against na sad nila, nag-away na sila, ikaw nga asawa unsa imong buhaton, higugmaa silang both sides. Mo nay panagdait sayon ba na? Dili. Pero unsa may makuha sa maningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon silang mga anak sa Dios. Mo gina sila tinuod nga anak sa Ginoo. Ika-7, bulahan ang gilutos. Anang i-persecute ka ba tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios? Sama anang musulti jud kag tinuod, lutuson ka, i-persecute ka, ayaw lang kagool, palutos lang, kay ila ang gingharian sa langit. Di ba? Doon na pa'y usa din hingwa na ko masulti da. Itong usa. Dira usa, ika-8. Bulahan ang putli o kasing-kasing. Kanabang wagyoy negative. Nagibutang siyang kasing-kasing purity. Nga naman, kay makaila sila sa Dios. Makakita sila sa Dios. Nabitay na ingon ako nga uyab nga babae, ang iyang uyab magsigi sila premarital. Awa ko naman yung na-share niya karon, niundang siya kay sige siya paminaw ni atong wali, gusto siya na siya purity kay hugaw kay siya sa iyang paminaw pagkabati niya nga sala din ng premarital sex. Ang iyang uyab murag ni oyon, pero og mobisita ngadto na sa ilang balay, di na siya mukuyog nga sila rang duha, og mobisita ngadto sa ilang balay, siyempre mo palugar man na, magsigi sa kunog pang siaw kunog kay kamot, paspas kay kamot ba ana. Inomdom lang ko istorya sa akong papa nga ang among iyaan nga gwapa-gwapa kuno, iyang ilang iyaan nga gwapa-gwapa kuno to, perting hambugiraha, may rest in peace tingali, patay naman to. Ingon kuno ako kadaghang nanguyab nako, nay mga abogado, nay doktor, nay maestro, nay napunta siya sa mag-uuma nga bati pagyugnaong, di pagyud hapit magtingog nya. Ingon dayos papa, iya ko dong ipangutana unya, manang nganong napunta man ka nang manoy nga porti man din daghanang nanguyab nimo mga nindot ka itong mga trabaho nana, hangka nagis manoy di man nahapit mo tingog. Siyang angsad, katong mga doktor, katong abogado, maestro, sos, may kay mo tabi, pero perting layo pero kaning manong ninyo, hapit di mo tingog, pero ang kamot, perting si awa. Naigo day siya sa gitawag og actions speak louder than words. So, mao na problemahan ani rong babae siya. Di man sad mapugong pa din bisag unsaon nakugwakli, pertig yung si awas kamot. Kay gimingaw kuno siya nako, anak niya, di man ko ganahan padir. Nako, ay lag kasuko, ay lag kalagot. Padayon lag wakli. Basta naalan jud kas inyo, di man ginakahuigo. Kay bisag tuwa mo dito suok-suok og jutay mo sekreto ram nagikap-hikap, pero dili naman ginakahuigo. Pero mukuyog kaniya, kanang hikapa, sangko ginas kumbati. Pabilin lang dihas inyo. Kay maabot ra niyang panahon nga mahunong ra na siya. Purity bang?
Nya kung di gid siya mo pabadlong, kay gusto gid siya ana, igna, magminyo ta. Pakasal ta. Nya inig humagkasal, hala, hikap to the max, from head to foot, 24/7. Tanaw na to, di ba namang luspad. Gara-gara ramang gunagod, gara-gara lagi nang iya. Pero inig kaminyo, pangutan-an na diyang mga minyo. Sus! Ay, mga naong ay na nagkapoy na hinuktok na lang wa na nahimoy murag mga irong daog ba. Mao na pasabot purity. Ana. Sayon ba ni? Sayon? Porting sayona. Ngano man kay mga anak bantas Ginoo matud pas unang pagbasa mo supply ang Ginoo sa tanang grasya nga atong gikinahanglan. Naalay na ingon ako, pader, sukad pagkasal namo, sige ragin mig-away sa akong bana. Kay pertigyong bisyosuha, pader, di ra ba gyud mo simba? Hangtod na lang kuno ni larga siya sa gawas, sige lang yapon sila away, bisag sa telepono, siging away. Pero sugod kuno, nagsige siya palit og slat din Kabati siya nako sa kung wali, sige na siya palit og slat, sige siya paminaw, matod pa niya, pader, di man jud ko tig-donate sa una, hadlok sa ko anang donate kay di man sa kay ko gyud aktibo simbahan, pero karon pader mura na kog naadik og sig palit nimo pagkadakuag ka usapan pader. Wan agid mi mag-away sa akong bana. Nya musimba na sad siya pader, hasta gud iyang mga barkada, iyan ang gidaangat to simbahan. Di na to pakpakan na to kanindot. Ngano man, mo supply lagi ang Ginoo. Murag lisod tanawon, siya nang kapalit pa kag slat, unya wa pagi kasiguruan, pero inig supply sa Ginoo. Kaingon jud ka, wala ka nang hahanapin pa. Ngano man, matud pas atong tubag sa Salmo, Ginoo mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa atong pagbuhat niining 8 Beatitudes, nangandoy tang makita nato ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Ihikaw bas Ginoo, kung mangita ta, niingon siya, pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Muna iampo nato ang ato mga barangay officials nga na-elected karon, na makamaota silang muantos. Nagtuo silang isa-isas kamot, we are the champions. Champion niya. Awa niya. Iwali tagin mo din, hindi mo katuman sa inyong antusonon. Sa may mga antusonon sa mga elected officials barangay, mo mention lang kog upat, makahimo gani mo ani. Congratulations. Una, kinahanglan limpyo ginang karsada. Kanang barangay road, national road, provincial road, kinahanglang limpyo, why obstruction. Why mga basura, nagipangkawit diya sa mga kilid-kilid, hugaw kay tan-aon. Di gay mo kalimpyo, imus-mus tagid mo diya, bita joke ra. Ako gyud mong iwali. Mao na resulta sa inyong pagpaelek. Ikaduha, kinahanglan nga wa nay naglisod nga dihas barangay nga galisod ang atop, nga ang atop buslot, ang bongbong buslot, ayuhan na ninyo mga elected officials. Ikatulo, kinahanglan nga maminos kung pwede mawa ning immorality o crimes, labi na ning drugs, premarital sex, kabit-kabit dinhi sa atong katilingban. Kana natog di ba mo mag-antos ana? Kaupat lang ni, kinahanglan wa nay mangayo og suporta dinhi sa parokya, parte og hospitalization, parte anang mga lungon, parte anang kuan Okay, kita taon dinhi baga ta permitang negative. Naapagani, bantay lang yun muna ako. Di bitay, kitang tanan, magsuportahay ta, magantos ta, mugamit aning 8 Beatitudes, aron mulambo ang parokya, mulambo ang barangay, mulambo ang atong
LGU mulambo ang atong kalibutan dili mahugno tungod kay kita nagpuyo nas kinabuhi nga mga santos. Di ba? Manindog ta kato mga santosonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Ama, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Pagampo sa pangilin sa tanang mga santos. Mga igsuon, ang Dios nagpakita sa iyang dako ug walay sukod nga kaluoy ug gugma alang kanato diha sa kinabuhi sa mga santos nga bulahan didto sa langit, uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong misa alang sa pagsaulog sa pangilin sa tanang mga santos. Palihog mangluhod. Pagampo sa adlaw sa pangilin sa mga santos. Pagampo uban ni Maria, reyna sa tanang mga santos. Tanan, o Santa Maria, inahan sa Ginoo ug inahan sa simbahan, ikaw ang mulahang reyna sa tanang mga angheles ug mga santos sa langit, pagpakainahan kanako ug giahi ako sa dalan sa kasantos aron moabot usab ang adlaw nga makig-uban ako kanimo ug sa imong anak nga si Jesus diha sa langit hangtod sa hangtod. Tudloi ako sa imong kamapaubsanon ug pagkaputli aron akong mabuntog ang tanang mga tintal sa pagpakasala kay dinhi sa kalibutan. Ipangaliya mo ako aron mudangat kining akong mga pangamuyo sa tubangan sa imong anak. Amen. Sa hilom, mga muyo kita ngadto sa tanang mga santos sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining misa. Maria, reyna sa tanang mga santos, Iampo mo kami. Maria, labing putli nga inahan sa manunubos, Iampo mo kami. San Jose, esposo ni Maria, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. Palihog Manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangama sa mga santos, dungga kami Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami Ginoo. Nga dadon sa simbahan ang tanan niyang mga anak ngadto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa Sa pangama sa mga santos, dungga kami Ginoo. Nga ang mga taong may maayong kabubuton, mudawat sa matuod nga kinabuhi ug sa kalinawng tunhay, pinaagi sa makaluluwas nga dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami Ginoo. Nga ang santos nga Eukaristiya maghatag kanatog kalig-on sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, malaumon nga mahiusa kita sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami Ginoo. Nga sila nga nag-antos o gilutos tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon og mulahutay diha sa balaan nilang pagkinabuhi,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa Sa pangama sa mga santos, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa Sa pangama sa mga santos, dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mahiusa na sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, dungga kami, Ginoo. Labing gamhanan og maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat og nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pagpangamas sa tanang mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ng sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos og itugot nga silang among gituuhan nga anaa na sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa walay katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlawa pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuunan nagadaig na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong niining maong syudad, nagalagsik kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadaig kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na tong nagbiktima karon sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanuna sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos, ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan niining kan-anan sa mga magpapanaw
nganha sa bangkete sa puloy-anang langit nun. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagkahiusa ni Kristo og sa mga santos. Divine union. Nya mahitabo ra ni kung muantos kita kanunay para sa kaayuhan sa atong katilingban ug sa atong isig katao. So salamat sa mga mialagad nato karon ining misa, ang atong mga PIMAG, ang atong love offering assistants, ang atong usherates, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang sacristans, ang atong lectors, salmista, ang atong mga parish personnel, o ang atong choir, ang San Vicente Ferrer choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan nila ni Mr. Romelito o Mrs. Jessica or Brad Boy o Sister Lalay Mantuhak. Atong hatagan sila masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sad sa ato mga kaigsuonang miantos pagsigig palit og slots, no? Amot ni antos ba ni o nalipay palit? Ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation para sa retreat, national retreat sa mga pari karong November 7 to 9, naanatay halin as of yesterday niabot nag 88,047 slots nya nanalay 11,953 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya ang atong deadline ani karong November 7. So ato ning paspasag palit na atay 30 slot challenge niini nga tag 3,000 per challenge. Nakadawat na pud ta og 872 ka 30 slot challenge as of yesterday. Pakpakan nato ang namalit sa atong holy pads. Salamat kay ninyo. Ato sang special slots nga Christ Transforming Union para ni sa akong birthday, para makapanghatag ko ta akong 60-60-60 3,600 ka 5 kilo packed rice para sa atong mga kabos kayong pamilya dinhis parokya, mga 3,600 nya mga 60 sad ka pamilya akong suwayag ayo ang ilang mga atop ug bongbong para maarang-arang ilang pagkabuta paghigda sa mga labing ubos o labing kabos o labing gubaog balay sa atong mga parokyano sa isinta kabuok. So tabangi ko ninyo ani nya sa atong sitio nga 40,000 slots nga atong gibaligya tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 4,592 slots na apay 35,408 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ambot mahurot ba ka ni kutob November 24 nya naatay 60 slot challenge niini. Ang ato sang nadawat as of yesterday niabot na sa 53 ka 60 slot challenge. So pakpak na sad para aning atong namalit sa sitio. Daghanang pakpakanan ani. Sa ato sang investment slots, ang DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga tag 500,000 pesos per slot nya do na ni siya 25 interest per annum. Ang atong gibaligya 140 slots. Ang atong halin as of yesterday in the form of pledges niabot na og 95 slots nya napay 45 slots nga available. Nya sa 95 slots nga pledges 72 slots na ang atong nadawat nga actual cash investment na apay 23 slots nga coming wala pa marimit nga hinato. So niining tanang mga dagkong grasya ato ang pakpakan ang Ginoo. Salamat sa mga ni-invest para makatukod tas atong kulumbari diha sa atong yuta nga giplanuhang paliton
naka-partial na tadihag 24 million, mga 46 million na lay kuwang. Anong mura mamog nangamatay? Ay, mapagpakamatay diya. Kanang lipay taog, naamod 500,000 nga wa ninyo gamita, imbis inyo nang i-time deposit, withdraw sa na, ibutang lang na dire kay taas man atong rate dire, no? Ana. Wa man mo yung 500,000, klaro mo kayo ng mga naong ninyo. Basin pa dahil na mo yung mga kaila, no? Mga kaila ninyo. Kana lang, ingna sila. Ang atong mga misa din Juter man kita karon, nanasa tayo misa sa alas 9, alas 11, niya alas 3, dayon ang atong high mass alas 5 sa hapon, niya humanian ang high mass na atay gamay nga contest din sa look-alike saint. Sa 3 days, katong ka 3 doon ta, nag-online sila og show sa ilang talent as look-alike saint, niya karon dinhi ikagabi ilang i-actual. So ang atong premyo ani sa first prize 10,000, second prize 8,000, third prize 6,000, consolation 5,000. Gagmay ra no? Sa ginagmay lang sa ta nya i-actual na natog hatag sa mudaog haron ila na nang ipalit og slot. Di ipalit nila og ilang unsay kalingawan nila karong All Saints Day. Muna atong ginagmayng kalingawan kaysa magsigit anang Halloween, mga abat-abat, mga kwaknit, mga kalabira, dili mo na mo'y mao ang atong gisaulog karon Saints Day. Manindog na ta mga santosonon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nya ingna niya to inyong mga silingan, nya ang inyong mga chat group nga pasimbahon sa sunod pa natong mga misa. Karong adlaw kinahanglan kita manimba. Sige.